Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Hello mga viewers ug subscribers. Kumusta kamong tanan? Welcome ug balik sa akong channel. Karong adlaw, atong hisgutan ang usa ka issue nga nagbuhat og dakong balita. Ang pagbuwag ni Felmar Alipayo ug Andy Eigenman. Dako kini nga sorpresa para sa kadaghanan ug sigurado ko nga daghan sa inyo ang nagapangutana unsay tinuod nga nahitabo. Busa ato ning pagahisgutan. I-share ang akong mga hunahuna ug syempre ang akong personal nga reaksyon sa tanang panghitabo. Kung bag-o pa kamo sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-like, comment ug subscribe. Ug aron ma-update kamo sa sunod nga mga video, palihog i-click ang bell notification below. Ug naglaom ko nga dili ninyo escape ang mga ads ug palihog tan-awa hangtod sa katapusan sa akong video. Si Andy Eigenman ug Felmar Alipayo usa ka engaged couple. Adunay rumor nga nagbulag tungkol sa mga cryptic nga mensahe sa Instagram ug ang ilang pag-unfollow sa usag-usa sa maong plataporma. Ang kontrobersya nakasentro sa usa ka amiga ni Felmar nga giingon nga usa ka Swedish photographer nga si Pernilla Shaw nga nalambigit sa paghimo og parehas nga love couple tattoos uban niya nga walay pagtugot ni Andy. Si Andy nagklaro nga nagtuo siya nga wala magbudhi si Felmar kaniya. Apan nabatyagan niyang gibudhian siya tungod sa gibuhat sa iyang amiga. Nagingon si Andy nga kini nga amiga kasagaran magdasig kang Felmar nga buwagan siya sa panahon sa ilang mga panagbangi. Si Pernilla Shaw ning tubag usab kabahin sa kontrobersya nga nanghinaot sa mga tawo nga dili magdali og paghukom nga wala kahibalo sa tibok detalye ug nangayo og kaluoy alang kaniya. Ang eksaktong estado sa ilang relasyon nagpabilin nga dili klaro samtang ilang giatubang kini nga mga hagit. Ang pagbuwag nila Felmar ug Andy usa ka makapatingala nga panghitabo para sa kadaghanan nga nagsubay sa ilang relasyon. Isip mga public figures, daghan silang mga gi-share nga bahin sa ilang personal nga kinabuhi. Mao nga murag kitang tanan na apil sa ilang journey. Ang mga breakup ilabi na kung ang mga tawo nga nalambigit nagkauban na sa hataas nga panahon, mahimong emosyonal ug lisod. Importante nga hinumduman nato nga sa likod sa ilang public figure, sila duha kay mga individual nga adunay kaugalingong kasinatian ug mga rason sa paghimo og lisod nga desisyon. Bisan unsa pa man ang rason, naglaom ko nga makakaplag sila og kalinaw ug kalambuan sa ilang tagsa-tagsa nga dalan. Ang mga relasyon bisan pa man o public o pribado, nagkinahanglan og dakong paningkamot ug usahay ang pagbulag mauna ang kinahanglan aron ang matag usa makakita sa tinuod nga kalipay. Naglaom ko nga magmalipayon ug magmalambuon sila sa ilang tagsa-tagsa nga mga kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw, and according to Oprah Winfrey, you define your own life. Don't let other people write your script. Special thanks to my source from Google, Felstar.com, CebuDailyNews.Inquirer.net, Tribune.net, MB.com.ph, Photo Credits 2, Remate.ph, Pep.ph, Felstar.com, and inspirational quote credits to today.com.